First destination is St. Jude Tadios. Ako na po si Charta Vlog. Welcome to my channel. Daami sa school karon guys. Nasa gawa sa barangay hall kay mag community tour ang mga bata. Ang mga bata mag community tour. Dara si Bibi magmotor ami guys. Diagoban. Mag multicab. Duha ka multicab guys. Nadugay mi kay wide driver ang kuha nga multicab. Nangita pag mo drive. Ready na mitanan guys para manglakaw. Kinihara may kinuwat. Dugay kaadso. Ang driver mo nakaingon. Dugay kayo na nag-helmet ako daan guys. Kay manglakaw na mihapit. So see you na lang sa uban na mo mga destinaciones. Hey, bye-bye! Tara! Larga na! Nawahili! Nawahig mga motor! Motorista! Okay, larga na jud mi sa wakas. Karon dili kay pangsapot, ipangsapot ang mga bata guys kay dugay nakalarga. Gasya! Tara! Hindi na ko na siya ko eh. Na, mauna ni Ron. May gidangat ise. Palumam kasi. Ang tagat paingon. Ato sa tasa kuwan. Kanang ang tagapit. Murag mato sa tauna sa Prince. Uy! Ay, tora de ag madre. Ato mo yan sa ligando. Tarag madre di ay gauna. Ay, taga-simbahan. Ali be hawitan mama be. Dali na mo. Kanawag na si Maga. Si Mother Superiora. Oh, lagi dali na nas papa oh. First destination is St. Jude Tadios. Si Condio. Si St. Jude. Ise. Be, dali be. Pagkuha na rin oh. Pagkuha na rin. Kabuta rin sa water. Holy water. Di ka nakadakuan ka today. Hindi nun. Ito papa ko. Na kay mawahi ka. Yes papa oh. Ikaw na kay magpicture. Anak ni Kuan, anak ni Wa pa man nahuman. Hinaminaw siya sa iyang tingo. Ka-cute. Si Joseph ay galing ng
Uy, wait sa kana si ate. Ano, Joseph? Abigail. Smile. Mister. Tago man si. One, two, smile natin. 1, 2, 3, smile. Smile Zia. Isi ayo ko sa baba. Si teacher. Asa si teacher? Zia. Isi. Smile. Smile, bebe. Smile. Okay. Mana? Destination. Eh, dirit ko ano no. Ako. Kanay mo na ba eh? Dirit ko laway. Si Jerry Kokoy. Sila sa likod. Nanami sa second destination, Ace Hospital. Unsa man ni ani ra ning gawas pod? Pwede mo sud no. Isi ayun na si. Destination, my alma mater in elementary. Isi, di magdagandagan kay masuko si teacher. Hawid kay naikuan. Nasa Tikulin, ani be? May supervise. Tukaw, ato na, dili magkiat, di magkiat ka. Ano man tong guard nga? Kasi yung head. Oh, pasabihan na sila. Ato teacher. Ato ni teacher katapos. Nang gawas ang mga Murag taas ra. Asa sila paingon? Karon po ko nakabalik kaning dapita. Oh, mao na ni ang kurma ni. Mao na jud ni ang mao na ni ang muang ika fourth destination sa sa high school. Balik, high school ko din. Hoy, mao jud ni among garden na ni dapita ni, garden na mo ani. Mag Manay garden. Ay mo
Kung ipahibaw, yung tawag asay sunod, karon di na tamag. Di ami aray sa garden. Asa man ni Gardina? Awa, garden lagi ni Okol. Garden ko no ni Okol. Nice kayong mga tanom guys. Mga guwapa kayo, mga tambok. Tambok kayo lang mga... Oh, tangkong. Ano bate? Tambok kayo. Ay, taong niya, Lagi tambok kayo, taong no? To, sibuyas na. Guwapa kay sibuyas, uy. Sus, ganahan siya. Oh, mo na itig. Kuha ni Biwa. Ano to si? Libon, tarungan ako rin mga ID libon. Dali na isi. Bantay sa imong gilakwan kay magka muritsing. Uy, layo ra kayong dagat, pe. Naubos. Next destination. Mao ni among destination. Ikapila naman nga destination na mo. Ika-6. NFA. Bibi, adto, be. Nakaw na. Ise. Ako. Ay, video at tubang sa ari. Makita o. Abad court ka na. O, darabi o. Unya na. Kaya Video. nagka... Sus, kaguliyang, eh. Budiga sa NFA. Up. Hinog? Tidahang bayabas at tugang o. Nami sa budiga sa NFA guys. So, adyo ka kataro kay video. Kaya puno kayo kuan. Ano siyang budiga? Sabang-sabang maling tinisan. Isi. Bibe, tanaw sabi, picturean ka na ubi. Kamu papa dali, tapad mo papa. Asa man sila mo daw? Okay. Hoy, to na bi, nawahi na ka. Dugayan ka, oy, sige. Dali na. Isi, pagdali. Busy. Yunis, tanaw dere Yunis. Sama na siya kauso-usuman. Dito pa. Okay, are you starting? Hindi lang ba? Ato mo sa tunga, ma'am. At sa likod ba dito? Likod sa ring. Likod sa ring. Ready, 1, 2. Video pa, video.
Oh, sige, ana ubos ta, pungko. Ready, 1, 2. Sige. Alay-layo na gini. Sige, ready 1, ikatulo. Ready 1, ikaupat. Ay! Isa pa sa pati il, may nakuha ni mo ba? Picture na dahil kami ko, kaya mo nga tawa. Bahala, mag-PL. Basta kinailan taon na. Hi, thank you. Datagang. Okay. Oh, para ba naman ako? Hindi lang.